Unsaon man ko ni perting dakuan ning problemahan ni wa joy mutabang nako. Pila ka tuig po ko mag-ugmad ana. Unsa naman ni oy? Ako ikabaw sa no ipang baligya. Tanong aron unsa ako pag-ugmad anang gitaan na. Unsa may problema mo diha, pre? Ano sige magabagulbol ning yuta nimo? Alangan naman pre no. Kanang yuta gusto na ko na patagon niya. Unsa na ko pagpatag nga wa may kabaw pila ka tuig alangan na magsangguton ko na akong barahon para mapatag. Unsa man ko na pagpatag na operting dakuha ng buntuda na. Saon ko na pagpatag na. Ikaw basig butabang ka nako. Wala ka ligpaki ana, pre. Patagon mo ng what? Buntod. Mabuktot ka kag trabaho ana. Dili pa ka katunga og trabaho, mabuktot na guro ka. Mao lagi pre. Tara pre, bahala ng yutaan na. Ngan naman day, pre. Pasagdan no. Total di man na ako ang yuta na. Tara.